ka butang ang gihimo sa Dios sa adlaw ikapito. Wa na siya gimugna nga bisan unsa. Tulo ka butang ang nakapahimong espesyal sa ikapito ka adlaw. Number 1, gipanalanginan kini sa Dios. Number 2, gibalaan kini sa Dios. Ang pulong gibalaan, gilahi niya sa uban. Muna'y pulong balaan. Gipalahi sa uban alang sa balaan nga katuyuan. Muna'y pulong gibalaan. Ang ikatulong butang gihimo niya sa adlaw ikapito, ni pahulay siya. Ano ipahulay man? Gihangap na siya. Kanang iyang gigahin nga ikapito ka adlaw, nga gisgutan niya sa mga tao, ay mo kalimot, hini. Ay mo kalimot, hini mo, tara mo, ako'y inyong maglalalang, ako'y inyong manluluwas. Muna hinungdan tahuran ninyo ang adlaw ng ipapahulay, kaysa tuyo na nga mahinungdum mo na ko sa ito pa adlaw na nga atong kahinungduman ng Diyos. Another very interesting topic. Usahay daghang butang sa atong kinabuhi nga dili nato hatagag bili tungod kay si permanente na manggod murabag ginganlan na siya. We are taking a lot of matters for granted kay nahimo na manggod silang regular nga bahin sa atong kinabuhi. Ang usa niini mao ang panahon. Permanente man ta may panahon. Naatay 24 oras kada adlaw. And by the way, ang gasa sa panahon, maunay usa sa gasa nga gihatag sa Dios sa tanan tao nga patas gyud. Ang panahon, walay dato, walay kabus. Why ingon mas daghan ang iyang panahon kaysa ako? Kaysa panahon pariha gitantanan. Unsay naas dato nga panahon, maupunay naas ato. Ang ilang 24 oras po na nato. Ang 7 ka adlaw sa semana nila, 7 ka adlaw sa semana sa nato. Karong gabhiuna, ang atong pagtulunan, usa ka propesiya nga naghisgot kalabot sa dakong hitabo diin ang mga tao, wala magpakabana sa labing bililhong panahon nga gigasa sa Dios sa kasaysayang tawhanon. Daghang mga butang matahom nga wa nato makita kay wa ta makatugkad sa ilang kaayo. Pananglitan, kita nga niya nagpuyo sa aping sayuta, ang atong makita ang mga kabukiran ra, ang mga tanaman sa palibot, ang mga suba, ang mga tanom, ang mga kabulakan, ang mga mananap. Apan kung nakasulay na mo og dive sa ilawom sa dagat, kanang gingalag scuba diving, makadiskubre mo nga ang katahom sa kinaiyahan ilawom sa tubig mas gwapo pa kaysa kinaiyahan nga makita nato sa dayag nga naa sa hangin. Ang bot ni ini pasabot, marine beauty is much more beautiful than what we can see outside. Mao na ang giingon sa pananglitan. Makakita man tag mga mananap diri siyuta, pero mahadlok man tag bitin. Pero sa adto ka sa ilawom sa dagat, makakita kag lain-lain kulor sa mga isda, makakita kag lain-lain kulor sa mga tanom nga tuwa sa ilawom sa dagat. Gani kini, talagsaran ninyo makit-an higala. Apan kung makakita mo ni ini naas ilaw, makita ra ba gini? Kung mag-scuba diving mo, makita ninyo ni ginganlanig tortoise, mga dagko kaayo pawikan may nga ini sa ato. Naani sila usahay magtapad mog langoy. Bisan ka nang gingalan nila dolphin, nindot kay na nga mga talaraon higala. Apan mauna siya ang nia sa atong palibot nga wa nato ma-appreciate. Ingon sab ni ini. Ang uban sad nga nakasuroy sa ubang bahin sa kalibutan nagkadiskubre nga daghan pud ay ang butang maayo, matahom nga wa sa ato. Pananglitan kun moadto mo sa lugar nga gingalag India, nasod sa India. Nayosa sa mga tourist attraction dito. Gingalan kini siya one of the most beautiful sights in the modern world.
na may mga gingalag 7 wonders of the ancient world. Kini modern world kay ang abi ninyo kung saan nga building, usa kini ka building nga pulos marble ang iyahang gihimong building. Gihimo kinis usa ka hari alang sa iyang prinsesa kaniadto dugay na panahon sa India. Muna gingalan sa atong geography og Taj Mahal na anis India. Kini pod nga lugar murag guba na siya nga structure na apo ni dito sa Roma. Muna gingalag Colosseum. Ang dako kayong Colosseum, usa na ni siya ka guba nga dapit apan mo attract gihapon ig minilyon ka mga tourist sa kada tuig nga moadto anang kay grabe ka makahuluganon kaayo sa kaagi anang Colosseum. Ang usas makahuluganon nga kaagi ana ako nang naisgutan sa inyo samtang ga seminar ta diri, ang talan-aon nga ang mga tao nalingaw nga mutan-aw sa mga tao pod nga magpinatsyanay diha sa sud sa arena ni anang Colosseum. Og kalamitan ni ini mga taong Kristohanon nga gilutos sa mga pagano. Gitagaan lang mga espada kay aron kung dunay makadaog malibre siya og ang iyang pamilya. Apan kadaghanan kanila sa atubangan sa katawhan gikunis-kunis ang ilang mga lawas sa mga mabangis nga leon or tigbas o gidunggab sa ilang isig katao tungod kay talan-aon man aron malingaw ang mga tao. Muna ngalag sports, a blood sport, usa ka kalingawan nga maot. Kay malingaw ang mga tao, muhugyaw ang mga tao tungod kay nalingaw silang nagtanaw sa mga taong nagpinatsyanay. Blood sport ang ana. Diha kana ni anang Colosseum. Ni apoy laing lugar nga mo-attract pod og daghang kaing tourist sa tibuok kalibutan. Ang Jerusalem, kada tuig, ang Holy Land. Kana mauna ang inyong makita sa downtown kung Jerusalem. Sa panahon nga si Ginoong Hesus buhi pa, di pa ingon ana kahuot ang Jerusalem. Daghan na pug tao, daghan na pug balay, apan dili ingon ni ana kahuot. Amo nang pagduaw dito some time ago, o kanang naa sa among background sa likod, ang syudad kana nga gingalan nilag Petra, dito sa Jordan, naa dito'y kabatuhan lang. Mga baturag yun nga bukid. Apan, kanhing panahon, pila ka katuigan, pila ka siglo ang milabay, ang kabatuhan gisilsil sa mga tao. Say silsil. Ilang gitigib, ilang gisilsil, kay gihimo nilang balay ang mga bato. Naapa na dito, ang ilang balay, mga bato. Gipur magiwa na sila nagtukod o pareha ining ato nga buhusan ang simento para mahimong structure. Bato ginang tinuod, ang bukid gina ilang gisilsil o gihimo po nilang syudad. We were there some time ago. Na mga kaigsuonan, ni apay laing talanawon dito gihapon ni sa dapit sa Jordan. Akong poet mo ni, daghang butang bililhon nga wa lang sa atong buot hangtod mahibalota unsa di ay ang bili ni ini. Nayo sa kamagtiayon, pagkabalit nila sa ilang balay dito sa California, suroy-suroy sila. Buntag sa iyo, exercise sila, walking ra sa vicinities ilang balay. Naay daplin dito sa dalan nga nakakita na sila anang mga lata kay matud pa sa istorya ang ilang palibot na himong basurahan sa mga tao sa kanhi panahon. Na sila nakitaan nga mga latang tayaon, wala na lang sa ilang buot. Apan, usa ka panuana na sindol ang ilang tiil sa usa ka latang tayaon. Pagkasindol sa tiil, ilang gitanaw kay naukang man ang lata. Abi ninyo mga kaigsunan, ang nakita nila, mga sinsilyong bulawan. Nakuyawan sila kay sa ilang pag-ukay ni ining usa ka buok nga naigo na sindulan sa tiil, doon na pamandi ay kaubanan katong maong mga lata nga gitaya na. 8 ka lata ang suod mikabat og mga $100 million sa gold. Grabe! Naay panahon mga kaigsuonan nga ang mga butang bililhon, wag yo'y bili nato hangtod ato ning madiskubrihan. Usa ni ini, mao ang kamatuoran nga naay Biblia. Hilabihan ka bililhon, apan daghan ang mga tao magtagad niini. Apan niining si Manaha gipalanog din sa masgad, gipalanog sa social media ang mensahe. Gitawag nato kini og ang katapusan nga mensahe sa pasidaan.
the last warning message. Ug mauna ang mabasa sa pinadayag 14 mga bersikulo 6 paingon sa 12. Ang bersikulo 6 nag-ingon, "Og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga naglupad sa kinatung-an sa langit, nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga mga nagpuyo sa yuta ug sa tanan nga mga nasod ug banay ug sinultihan ug katauhan." Ayuban mga tao nag-ingon nga, nganong nagwali-wali pa man na sila diri, nga naa may relihiyon ang mga tao, sugo di ay na sa Dios, pasidaan po na, walay laktawan sa mga tao sama sa uluhan sa atong seminar. Bible prophecies are without borders. Ang mga tagna sa Biblia, ang mga pulong gikan sa karaang basahon, dili wa gyud makapugong niini mudangat ginis katawhan sa kanasuran sa tanang pinulungan sa tibuok kalibutan. Nato paning basahon ang misumpay ang bersikulo 7, "Og nakita ko ang lain na usab nga manulunda nga naglupad sa kinatung-an sa langit nga may maayong balita nga walay katapusan sa pagmantala kanila nga nagpuyo sa yuta sa tanang nasod banay sinultihan og katawhan ug siya nag-ingon sa hataas nga tingog, kahadlukan ninyo ang Dios ug gihatag ninyo kaniya ang himaya kay miabot na ang takna siya paghukom ug simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig." Duha ka butang ang importante ni ining mensahe. Unang manulunda, ang pagpahibalos mga tao nga naabot na ang paghukom sa Dios. Nakanarabang paghukom, way usa sa ato ni ana nga malaktawan. Kitang tanan muabot gyud sa hukmanan sa Dios. Kaya ato naman yung naisgutan sa milabay ng mga gabi nga kitang tanan doon natay padulngan nga eternidad. Duharaman kabuok ang padulnganan nga eternidad. Ang eternidad sa kinabuhing way katapusan, ang eternidad sa kamatayon nga way katapusan. Kinsa may muadto sa eternidad sa walay katapusan kinabuhi, kinsa man po'y muadto sa eternidad sa kamatayon nga walay katapusan. Ang pagdetermine sa Dios kinsa ang muadto sa asa, ibase niya sa himuon niya nga paghukom. O ang iyang paghukom sumala sa Ecclesiastes 12, versikulo 13 o 14, ibase na niya sa gibuhat sa tao sa buhi patasan niya pata ining yutaa. Makita po nimo ang saysay ni ana sa Mateo kapitulo 25 nga ang tanan tao nag-agig kinabuhi ning yutaa moatubanggod sa Dios. Ang uban iyang pasudlon sa gingharian nga giandam sa iyang amahan sukad pa sa sinugdan, apan ang uban isugnod sab ngadto kalayo sa impierno. Nganong duharaman ang padulngan ug kinsay moadto ana? Gidetermine kana sa Dios pinaagis paghukom. Apan ang usa sa labing importante nga mensahe ning unang manulunda kanang pulong, simbahon ninyo ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Anong importante man na? Kay daghan ang mga tao karon nga inay simbahon ang Dios nga maglalalang, ang ilang gisimba ang mga gilalang sa Dios. Nagkuha na ninyo? Kanang mga linilok nga larawan, dili gani Dios ang naglalang, tao ang naglilok, tao ang nagsilsil, tao ang nagtigib, unya gipurma, gibistihan, gipintalan, usahay pasanon og simbahon. Di na mao, nahilayo na sa tinuod nga hinungdan sa pagsimba. Ang tinuod nga hinungdan sa pagsimba, maura gyud ang pagkamaglalang sa Dios o pagkamanluluwas niya. Maura na. Nganong wa tay lain nga angayang simbahon, kaya wa may laing naglalang nato, wa may laing nagbuhat nato. Nabi tayo istorya, tagaan mong istorya. Usa ka panahon ni ana, ang usa ka lungsod naigo sa linog. Kana mga duha ka bulan sa dili pa ang pista. Pagkaigo sa linog na iliki ang daghang kabalayan, nabuak ang mga bildo, nang lumpag ang mga siminto, ug ang usa sa naigo ang simbahan. Natumbasab gikan sa simbahan ang patron, ang dibulto sa patron
Pagkatumba ni ini, nabungi, napungkol, og na, wala, hindi na may tsura. Muabotay ang pista. Mao itong pag-abot sa panahon sa ting simba, nagsugilon ang Pangulo sa simbahan. Muabot ang atong pista, unya ang atong patron na igo sa linog og nadaot. Naaba mo'y nailhan diri nga makamao mohimo og istatua or dibulto. Ingon sila ang usas maayo nga iskultor sa tibuok kapupudan ni apuyo sa tong lungsod. Hala atong kuntakon gikontak ang iskultor. Naibaw mo sa iskultor. Kanang mupurmag simento, mupurmag bato, mupurmag kahoy, unya himuag hitsura, gingalag iskultor, sculpture, no? Nahuman. Gihatag ang original nga picture, gipasundog, igo na human mas gwapo pa kaysa kadtong naguba sa linog. Naabot ang pista. Procession. Ang pasidan, bawa na mo kung sa procession. Kini nga to, dili ni criticism ni ato naghatag lang ko ninyo ilustrasyon. Ang naandan sa mga tao basta procession, moagi na ganing patron mo, pahanungod gina sila pinaagis pagyukbo kay mo manay hinungdan sa ilang pagtahod nga kini nga patron mo ni nanalipod sa ilang lungsod mo manay nagpaluyo ni anang pista, di ba? Anyway, naay pulis nga ang iya ang pag-escort sa prosesyon, nakakita po siya tao nga wa mo apil sa prosesyon, apan wapod magyukbo bisan pagsugod hangtod na lang naabot tumoy. Nadugay, wa nakagwantang pulis. Isa ka, irihis ka. Nga nung di man kayo muyok mo, sige ka na mag-ngisi-ngisi diha. Samtang ang mga taong maagihan sa patron muyukbo man, nga ikaw gangisi-ngisi ka naman. Irihis ka? Ingon in taon ang tao, Sir, pagkaluoya pud nako, no? Humanako na trabahoa ang dibulto o kapinbuan. Humanako siya muag kapinbuan, unya akong gideliver, gibayran man ko sa simbahan, gibaran ko sa mga tao. Unya karon nga ako na siyang nahuman, guwapo na siya tan-aon, nimbalik na siya sa iyang urig. Pagkapatron, muyukbo na kunya, Sir, ako'y nagbuhat, ana. Punto na ko mahigala. Daghan ang mga tao nga inusinti, nga naghimo, uban ang pagkasinsiro. Sinsiro ba ya? Wa man gyud may question anang sinseridad. Pero ang pagkasinsiro, kung wala na mabase sa gisulti sa Dios nga gitawag natong kamatuoran, dili gina mo salir. Munay giingon na atong gibasa na sa makadaghan ang teksto sa Mateo Kapitulo 7, mga bersikulo 21 hangtod sa 23. Nga dili tanan nga nagsangpit sa Dios makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Kay daghan unya ang moingon sa Dios, Dios, nganong di man may malangit, ilang i-enumerate ang mga maayong butang nga ilang gihimo apan ang tumoy sa maong teksto nag-ingon, pahilayo kanako kamo nga mamumuhat og daotan. Wa ko kamo igkaila. Kay sa ilang pagsimba matod pa sa teksto, sa ilang pagsimba ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Muna gingalan natog tradisyon, muna giingon nato nga maumunggoy namat ana mo pastor. Nagdako mami ana, sukad sa gamay pa mi, mo naman na mo manginang tahoron, busa tahod gimi apan sama sa iskultur. Dili takos simbahon ang hinimo lamang tao. Di gani takos simbahon ang hinimo sa Dios. Daghang mga tao karon ang ilang gisimba adlaw, ang ilang gisimba bundo, ang ilang gisimba bukid, ang ilang gisimba dakit, magdasilag halad. Kay naa diha ang ilang gisimba. Pulos kana gidili sa Dios ang pagsimba og mga Dios-Dios. Higala ang labing dakong hinungdan nganong wa na laing simbahon ang Dios ra ang iyang pagka maglalalang. And by the way, dili kay ikaw ra ug ako ang iyang gilalang. Dili kay kinirang kalibutana ang iyang gilalang.
Dili kay kinirang solar system nato usa ka adlaw gilibutan og napulo ka planeta ang iyang gilalang. Dili. Ang iyang gilalang tibuok universo. Naibaw mo unsay universo, tanang bituon imong makita sa langit kung linaw ang kagabhion. Mao kana ang universo ug ang universo wala kanay sukod. Infinite ka na, hilabihan ni ana kalapad, minilyon ang mga bituon diha. Ug ang mga magtuturlo nag-ingon nga ang matag usa sa bituon nga imo makita sa langit, labing daghan ni ana, equivalent sa atong adlaw. Nga naglibot po ni ana ang mga bituona, ang mga planeta, sama sa atong planeta nga Earth. Nga usa lamang sa napulo ka planet nga naglibot sa atong usa ka adlaw kanang gingalan natong sun nga mosubang og buntag sayo ug makita natong lamyon sa kasadpan diri sa masgad, kasadpan sa dagat inig hapon. Ganina nagtan-aw ko, wala lang gyud ko diha sa dapit nga lami ikudak kay diri man kusod sa balay daghang rehas-rehas. Yung ko pagkanindot kudakan sa pagkanindot picturean sa adlaw nga gilamoy sa ocean. Apan wala ko na may mo. Ang point na kumaw ni, ang naglalang ni anan tanan, ang Diyos. Mauray tako simbahon. Dili simbahon ang adlaw, dili simbahon ang bukid, dili simbahon ang kahoy, walay butang nga tako simbahon. Ug mo na hinungdan nga nag-ingon ang Diyos, dili ka magsimba og laing Diyos sa tubangan ko. Ako si Jehova nga imong Diyos abughuan. Kanang pulong abughuan ang iyambot pasabot ana. Mo simba na gani taglain gawas niya. Mga bugho siya. Ug makaambit kita sa iyang pagkabughuan. Tanawaran ninyong hulagway. Kanang naas hulagway, ginganlan nag the constellation of the Milky Way. Kanang Milky Way, minilyon kana ka mga bituon. Mura na siya nagpundok kung tanaw niya mo. Ang distansya ana mga bituon, dili na kay minilyas kilometro. Gingalan na nila ang distansya og light years. Ibaw mo kung say light years? Ang kusog sa biyahe sa silaw sa adlaw. Abi ninyo kung sa kakusog ang biyahe sa silaw sa adlaw, 186,000 kamilyas sa usa ka segundo. Munang kakusgon sa silaw sa adlaw, 186,000 miles per second. I-multiply na nimo 186,000 sa 60 seconds, 1 minute. Kanang 1 minute mo na'y matravel, i-times nimo ang 186,000 miles times 60 seconds, muna kakusgon ang silaw sa adlaw sa iyang biyahe. Og ang pagsukod sa distansya sa mga universal creatures og ang ubang mga planeta o constellation, dili na kilometro og milyas. Light years na. Unsa may light year? Kung mobiyahe ka, sama kakusog sa silaw sa adlaw, nga 186,000 miles per second ang maabot nimo sa gidugayon sa imong pagbiyahe mo na distansya. Abi ninyo ni akong gihatag sa inyong example aron kamo makabati gyud paghingangha sa gahom sa Dios. Ang kinaduulan nga bituon sa atong adlaw, kaya ang atong adlaw usa ra man nakabituon nga gilibutan og mga planeta apil ang Earth. Now na, memorize mo nato sa elementary. Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Neptune, hangtod naabuta sa Pluto, na ano po'y lain nga ikanapulo nila ron. Anyway, kana memoryado ta na sa elementary pa ta. Kana masukod-sukod pa nagminilyas, pananglitan. Ang atong adlaw, ang gilayon sa adlaw gikan sa ato, 93 million miles. Muna, ang science. I-divide ninyo ang 93 million miles sa 156,000, ingon ana kadali ang pagdagan sa silaw sa adlaw sa buntag sayo, paingon nga rin nato. Kay 93 million miles man. Abi ninyo ang pinakaduol nga bituon sa atong bituon? Atong adlaw?
25 light years away. 25 million light years away. Sa kahulugan na, kung mubiyahe kang way hunong-hunong, way kaon-kaon, way pahuway-pahuway, apan ang katulin sa imong biyahe, sama silaw sa adlaw, nga 186,000 miles per second, maabot nimo ang kinaduulan nga bituon silingan sa tong adlaw 25 katuig. Kuno ay hunong-hunong ang imong pagbiyahe. Ingon ana kalapad ang universo. Ama scientist bitaw, sultihan ta mo. Nag-imbento sila baga kayo nga mga teleskopyo. Teleskopyo nga kung ilang ipokus matud pinlang kanang kinalayuan nga bituon ato ng pukuson. Ipokus na. Naakaroy dako kayo nga teleskopyo nga ginganlan og Hubble Space Telescope worth og $3 billion ang ilang gasto sa NASA ni ana. Kanang NASA, kanang National Aeronautics and Space Administration. Kinabagaan kaayo kana og linti nga ang kinagamyan nga tan-awon sa atong mata mudako na kayo kung gamiton na nimo ng teleskopyo ha. Apan ang ilang nadiskubrihan ang pinakagamay nga makita nga ilang gipadako pinagis Hubble Space Telescope. Pagkakita nila ni ana nga napukus na sa baga kayog linti ang gamay na himunan dako, nakita nila nga tuwa pa di ay laing bituon o kabituonan sa unahan ana nga gagmay pagyud kayo. Og mag-imbento pagyud sila labihan pagyud kabaga nga katong gagmay na gyud kayo sa tumoy nga makita sa Hubble Space Telescope. Padak-on pa to makitaan pagyud nila nga tuwa pagyud ay sa unahan ana binilyon na ka light years ang kalayon. Naapay lain dito. Ingon ana kalapad ang universo. Vast, infinite, eternity itself. Apan ang nakanindot, kay kani nga universo nga hilabihan kalapad, usara ang nagbuhat, ug mo'y siya ang nagkontrol. Nganong wa gyud ta kadungog sukad, nga naay planeta nga nagkabanggaay? Nganong wala gyoy bulan nga nagkasingki ang iyaha nga ug sa kalibutan, nganong wagi adlaw nga nagkabangga sa iyang isig kaadlaw, nganong wagi bituon nga nagkabangga sa iyang isig kabituon, tungod kay dunay Dios nga makagagahom nga mao'y nagkontrol ni ining tanan. Ug kanang Diyosa mo'y naghimo nimo ug naghimo nako. Ug nag-ingon kanimo siya ra ang angayan simbahon. Okay, ako mong suginlan. Unsa may nahitabo ngano man nga nawa man ang pag-ila sa Dios naman na sa Juan 1. Basahon tani. Ingon pareha ni sa Genesis 1, di ba? Ang Genesis 1 bersikulo 1 nag-ingon man sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Mo man ay Genesis 1 verse 1. Kini si Juan nga tinun-an ni Jesus nga mo'y nagsuwat sa pinadayag, mo po'y nagsuwat sa epistula ni Juan. Iyang gisummarize ang kinabuhi ni Kristo nga nagpakamatay uban nato. Matud pa niya sa sinugdan mao ang pulong. Wow, pulong. Sa sinugdan mao ang pulong. Ug ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong mao ang Dios. So Jesus, who claimed to be the way, the truth, and the life, is the Word. And the Word is truth as Jesus is truth. He was there from the beginning. Kini sa sinugdan, versikulo 2, kauban sa Dios, ang tanang butang gihimo niya og wala siya, walay bisan unsa nga mahimo sa nahimo. Muna nga, ang tibuok universo, matud pa ni Hari David sa Salmo 33, by the word of God, all the heavens were made, and all the host of them by the breath of His mouth. Pinaagi sa pulong sa Dios, nahimo ang tanang butang, ug ang tanan pinaagi sa gilitok sa iyang mga baba. Grabe ang gahom sa Dios. Pagsuti niya, ni butho. Muna gingalag, creation ex nihilo. Pinulungang Latin,
nga ang buti pasabot iyang gibuhat ang usa ka butang gikan sa wala diha, ex nihilo, from nothing. Kita nga mga tao di man ta kabuhat og bisan unsa kung wala tay himuon nga raw material, pananglitan. Di ta kapanday og balay kung way kahoy. Mga hoy kita, di ba? Di ta kalungag og kanon kung way kaldero way humay. Lahi ang Dios. Pabuthuon ra niya ang butang. Gusto niya, pinagi siyang baba, ex nihilo. Apan kita, di kita sakay og sakinan kung dili mo aging kumpanya. Well, ana ang aton Dios. Now, unsa pa'y nakaguba? Ngano man nga daghan naman ang mga tao karon nga di na mutuo sa Dios. Ngano man ang mga tao karon di naman mutuo nga binuhat sa Dios. Subayan mo namo, subayan ko kamo sa usa ka gamay nga kaagi. Niadtong katuigan sa early 1800s, may usa ka batan-ong lalaki, ang iyang ngalan si Charles Darwin. Nahimo siyang scientist. O niya pila ka tuig sa nahimo siyang estudyante sa universidad dito sa England. Misakay siya kay dato man kini siya, bisakay siya sa usa ka barko nga ginlag HMS Beagle. Og miadto siya sa usa ka isla nga gingalag Galapagos Island sa South America. Dito nagtuon siya science, naturalist kini nga tao, ang pulong naturalist, ang iyang gitun-an ang mga butang sa palibot, mga mananap, mga langgam, tanang klase iyan ang gitun-an, mga kining lizard, mga tanang klase iyang gitun-an na. Sulod sa pila ka tuig gitun-an na niya ang science, samtang gasuwat siya gikan sa iyang pagtuon sa iyang libro nga gingalag Origin of Species. Humani anang iyang katuigan sa pagtuon sa science o pagsuwat sa libro nga Origin of Species, ang iyang libro na himong hilabihan kahimalitan sa daghang eskwelahan palibot sa kalibutan, ug ang ubang tao mituo sa iyang doktrina nga nagwala sa pagtulunan sa Biblia nga God is creator, that all things in the world was a part of God's creation. Nawa ang pulong creation, ni puli ang pulong evolution. Ngunay sinugdanan ha, si Charles Darwin kana. Pagpulo sa pulong evolution, ang evolution dili mo tuo nga gimugna sa Dios ang kalibutan, gibuhat sa Dios ang tao, dili. Sa evolution, ang sinugdanan kuno sa tanang butang nga atong makita, gamay kaay nga mga cells nga nibuto lang, usa ka dakong buto dinhis ka punaw-punawan, kanang gingalan nila Big Bang explosion. Ang mga pinisik ana nga buto, ang uban nga himong planeta, ang uban nga himong bituon, ang pinisik bitaw. Unya sa minilyon ka mga katuigan nagkadako kadtong mga pinisik. So ang kalibutan kaniadto gamay kay nag-anam kadako. Ang tao kaniadto gamay ra kaayong selula. Apan mitubo hangtod na himong murag pariha anang itlog sa baki nga makita ninyong maglupad-lupad naman, maglangoy-langoy des inyong drum. Ana, mura man naghitsura sa sperm cell. Kanang sperm cell kana man ang similyas sa lalaki nga mo'y muadto sa similyas babae para mahimong bata. Ingon ana hitsura na, may ulo nga lingin, may ikog. Unya sa minilyon ka katuigan na ana dayon ay kapay. Ang kapay sa minilyon na po kakatuigan, nahimo na po ng kamot og tiil. Unya, ang pila katuig, ang kanang naay kamot og tiil, nga naay tapay, naanay ikog, pila milyon pa katuig, naputol ang ikog, ang kadtong murag tago to, nahimo ng murag baki. Hangtod minilyon pa kakatuigan, ang murag baki nahimo nagmurag unggoy. Hangtod ang murag unggoy nga may ikog pa, magkamang pa nga upat ang dala, nahimo ng murag urang-utang or gorila nga mulakaw na nga ingon ana, apan balhibuon pa. Hangtod nga sa minilyon pa kakatuigan, ikaw na og ako. Mo na ang gitudlo sa evolusyon. Wa ta mugna sa Dios, wa ta lalanga sa Dios. Development kita gikas pinaka-simple nga organism hangtod sa dako na. Nawa ang pagsimbas mga tao.
sa maglalalang. Kay wa na may naglalang ning evolve man ta. Salamat sa Dios. Gipabalik kita karon sa pagpahinomdom nga dunay naglalang nato siray angayan simbahon. Mabasa nato na niya ang kaagi gyud sa pag-create sa Dios sa kalibutan. Ang primero gyud niyang gi-create sumala pa sa Genesis 1, unang adlaw. Niingon ang Dios, let there be light. Litokra, babara. Pag ingon niya, let there be light, na ay kahayag, nahayag na yun. Namugna ang kahayag. Tanawaran ninyo ng Salmo 33:6-9. Pinaagis pulong niyo ba nabuhat ang langit o ang tanan nga panon, pinaagis ginhawa siyang baba. Kay misuti siya o kininahimo, siya misugo o kinimilungtad. God created everything by declaring. Now, ang day 2, adlaw numero 2, kaya ang Biblia nag-ingon, na hitabo ang kahaponon o ang kabuntagon o sa kaadlaw. So, ang atong adlaw karon pareha sa adlaw sa creation, na ay ngit-ngit, na ay hayag. Ang pag-ihap sa adlaw, magsugod sa ngit-ngit, paingon sa pagdangat sa sunod ngit-ngit. Kahaponon o kabuntagon o sa kaadlaw. Kahaponon, kabuntagon, ikaduhang adlaw, ang iyang gibuhat, ang mga kapanganuran o ang kadagatan. Muna gisulti sa Genesis Kapitulo 1. Pag ikatulong adlaw, gibuhat niya ang mga green, ang yuta, o giputos niya ang yuta sa daghang mga tanom, mga kahoy, mga bulak, muna gibuhat niya sa ikatulo ka adlaw. Pagka ikaupat ka adlaw, gibuhat niya ang kabituunan, gibuhat niya ang mga planeta, gibuhat niya ang uban nga mga makita nato sa kapunaw-punawan, ikaupat na kaadlaw. Ang ikalam na kaadlaw, gibuhat niya ang mga buhi nga mananap sa dagat, maingon man ang naglupad sa kahanginan. Sa ito pa mga langgam o mga makitas katubigan o sa kasapaan o sa kadagatan. Pagka ikaunom kaadlaw, ang iyang gibuhat, mga mananap na nga nias ibabaw sa yuta, dili na sa kadagatan o sa kahanginan, ug ang tao. Katapusan niyang gibuhat ang tao. Ang kalairan kay, ang tanang butang gibuhat niya pinagis paglitok siyang baba, paghimo na niyang tao, iyanang liburan ang tao. Giumol siyang kamot, gihuypan ang napurma na niya siyang kamot nga may tiil, may ilong, pagkahuyop niya nahimo na, o giingnan niya ang tao. Ako kamong gipiyalan ining tanan nga akong gibuhat. Sa ito pa, sa ikaunom kaadlaw, nahuman niya ang tanan nga gibuhat niya diri siyuta, apan gitugyan niya kini sa katapusan niyang gibuhat ang tao. Pagkahimo sa tao, nakita sa tao, pagkatahum sa tanaman. Unya giingnan siya sa Dios, ikaw akong piyalan ini. Now, wa pa mahuman ang primerong 7 ka adlaw. Sa Genesis Kapitulo 2, giingnan kita, nga pagkahuman gyud sa Dios buhata ang tanang butang diri siyuta, nagbutang pa siya another adlaw, ikapito. Human ba niya ang mga butang sa unong kadlaw? Paghimo niya ikapito, iya kining gigahin nga espesyal. Aron may panahon siya uban sa tao nga iyang gipilialan. Munang mabasa na to Genesis 2 versikulo 2. Sa adlaw ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, mipahulay siya sa adlaw ikapito, gikan sa niyang buhat nga iyang nahimo, ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, nagbalaan siya niini tungod kay nagpahulay siya gikan sa niyang buhat nga gibuhat sa Dios ug nahimo sa Dios. So tulo ka butang ang gihimo sa Dios sa adlaw ikapito. Wala siya gimugna nga bisan unsa. Adlaw ra gito nga nakigsandurot siya sa tao nga iyang gibuhat og iyang gipiyalan sa kalibutan nga iyang gimugna. Apan tulo ka butang ang nakapahimong espesyal sa ikapito ka adlaw. Number 1, gipanalanginan kini sa Dios. Number 2, gibalaan kini sa Dios. Ang pulong gibalaan, gilahi niya sa uban. Ngunay pulong balaan.
Sanctified means setting aside for a holy use. Sa Binisaya pa na, gipalahi sa uban, alang sa balaan nga katuyuan. Muna'y pulong gibalaan. Ang ikatulong butang, gihimo niya sa adlaw ikapito, ni pahulay siya. Ano pahulay man? Gihangak na siya. Atong unom kaadlaw sa pagbuhat niya sa kalibutan, nga gilitok niya ng butho ang taniyang gilitok, humande ana siya, gihangak. No. Ang Diyos, dili ka po yun. Gamhanan man siya sa tanan. Ang pahulay nga gisgutan sa Biblia, dili pahulay sa kakapoy, pahulay sa katagbaw, pahulay sa kalipay. Muna nga, kanang ikapito ka adlaw, espesyal ginastanan, kay unas tanan, iya kining gibalaan, iya kining gipanalanginan, iya kining gipahulayan. Unya, sa nagdaghan na ang tao sa kalibutan, gisuwat niya ang maong sugo. Naana sa sugo numero 4. Ang napulo ka sugo. Ang sugo numero 4, nag-ingon, hinumduman mo ang adlaw ipapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Sa tanang sugo, mura ni wa magamit, mura ni lahi og pinulungan. Ang uban nga sugo, either dili ka or ayaw pag, thou shalt not or thou shalt. Mura na sa ubang sugo. Pero pag sugo ikaupat, hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan na ini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka, buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Ang adlaw ikapito adlaw nga igpapahulay alang kang hiyubang nga imong Dios, ning adlaw di ka magbuhat. Ikaw bisan ang imong anak laki, bisan ang imong anak babae, bisan ang imong sulugong laki, etc. nga suod sa imong pultahan, angay mo tahod anang adlaw. Versikulo 11, kay sa unom ka adlaw gibuhat niyo ba ang langit ug ang yuta, ang dagat tanang naa niini, ug mipahulay siya sa ikapito ka adlaw. Busa gipanalanginan niyo ba ang adlaw gipapahulay ug gibalaan niya kini. Now, kanang iyang gigahin nga ikapito ka adlaw nga gisgutan niya sa mga tao, ay mo kalimot ini. Ay mo kalimot. Hinimo tara mo. Ako'y inyong maglalalang, ako'y inyong manluluwas. Muna hinungdan tahuran ninyo ang adlaw nga ipapahulay, kaysa tuyo na nga mahinumdum mo na ko sa ato pa adlaw na nga atong kahinumduman ng Diyos. Sa hinungdan nga siya relaing simbahon. Pag abot sa Ezekiel kapitulo 20 versikulo 12, gipahinumduman na sa niya mga tao. Labot pa usab gihatag ko kanila. Kinsa man ang kanila? Kita. Ang akong adlaw ipapahulay aron mahimong usa ka timaan, taliwala kanako kanila aron sila makaila nga ako mao si Yuba nga nagbalaan kanila. Duha ka butang ang gibuhat sa Dios para nimo nga angay ka mahinumdum kaniya sa adlaw ipapahulay. Siya ang naglalang nimo, siya ang nagluwas nimo, siya nagbalaan nimo. Muna siya ang adlaw Sabado. Apan na ubang tao mo ingon, pastor, para ramanas mga Hudiyo. Igsoon, makabati na gani mo anang istorya, pangutan-an ninyo ang pastor or pangulo ninyo simbahan. Naabogoy teksto nga para rasudiyo. Ang teksto sa Biblia pulos man, ang Marcos 2:27 lang, adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw ipapahulay. Ang adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Dili alang sa Hudiyo, dili alang sa Surigaunon, dili alang sa Waray, dili alang sa Amerikano, dili alang sa Italiano. Ang adlaw ipapahulay gibuhat sa Dios alang sa tao. Kita iyang gibuhatan ana. Unya kanang maong Dios nato nga nagpakatao, si Jesus ba? Pag-ari niya siyuta, klaro kaayo. Sabadista gidayas Ginoong Hesus. Lucas 4:16. Miadto siya sa Nazaret, diyan siya nagtubo, ug ingon sa iyang nabatasan, misulod siya sa sinaguga sa adlaw igpapahulay ug mitindog sa pagbasa. Nagsimba si Jesus sa adlaw Sabado. Ako na laning sumadag yun sa inyo. Hastang mga tinun-an higala. Gani, nahinumdo mo sa kamatayon ni Kristo. Kaya ang mga tao gudron maingon nga, pastor, nung saan man nato pagkahila, hibalo nga Sabado yun adlaw ipapahulay. Pirting sayo na yun. Ang kasaysayan sa atong kalendaryo, mura na'y kasaysayan sa element of time nga wa mautro. Ang gidaghanon sa adlaw sa uskatuig, wa magparehas sukad.
Ang gidaghanon sa adlaw sa askabuan wa magparehasukad. Naay buwan nga 28, naay buwan nga 29, naay buwan nga 30, naay buwan nga 31. Ang tuig sad naay buwan nga naay tuig nga 330, naay tuig nga 365, naapoy tuig nga 366. Apan ang numero o gidaghanon sa adlaw sa semana wa gyud na mausab gikan sa paglalang sa Dios kalibutan hangtod karon. Pito ra gina 1 2 3 4 5 6 city tuyok. 1 2 3 4 5 6 city tuyok. 1 2 3 4 5 6 city. Wa gyud mahimo ang semana nga 1 2 3 4 5 6. Nya, kutob sa 6. Wa pod mula pa sa 8. 1 2 3 4 5 6 city. 8 1 2 3 4 5. Wala. City ra gina sukad sa paglalang sa kalibutan hangtod karon munay gipamatuod sa mga scientist nga wa gyud maotro ang tuyok sa semana munay gipakita sa atong kalendaryo. Gani sa tibuok kalibutan 105 sa mga nasod ug pinulungan ang mihatag sa ngalang ikapito sa pinulungan nga pareha gyud sa Biblia. Sabato sa Griego, Sabatum sa Latin, Sabado sa Spanish, Sambata sa Romania, Sabato sa Italia, Armenia Sabat, Czech Sabat, Russian Subuta, Polish Subuta, Arabic Al-Sabat. Ay mga igsoon, 105 kapinulungan sa kalibutan nagtawag sa adlawng igpapahulay sumala sa nga ni inis Biblia. Sabat, unsa may sabat, adlawng igpapahulay. Nanganong na Saturday naman na sa atong kalendaryo, ako na nang gitris up sa inyo sa may agin semana. Ang atong kalendaryo karon kanang nas inyong balay mistiso na. Unsay mistiso? Duhay iyang ginikanan. Ang iyang 7 ka adlaw sa semana gikan na sa Henesis 1, Creation Week. Apan ang mga ngalan ni anang adlaw samas ngalan nga nas atong kalendaryo gikan kana sa mga paganong Romanhon nga nagsimbag planeta kada adlaw sa semana. Gisimba nila ang adlaw sa unang adlaw, busa ang unang adlaw gingalag Sun's Day, adlaw sa adlaw. Gisimba nila ang buwan sa ikaduhang adlaw, busa ang ikaduhang adlaw gingalag Moon's Day or Luna, Lunes. Ang Latin nga pinulungan sa buwan, Luna. Muna ang buot ipasabot ana, Moon's Day. Gisimba nila ang Mars sa ikatulo ka adlaw, munang Martes. Gisimba nila ang Mercury sa ikaapat ka adlaw, munang Merkulis. Gisimba nila ang Jupiter sa ika-5 ka adlaw mo ng Dies Joves, adlaw para kang Jupiter. Gisimba nila ang Venus sa adlaw ika-6 bunang ang ika-6 nga adlaw ginganlan na sa Latino Dies Veneres, adlaw para kang Venus. O gisimba nila ang planetang Saturn sa adlaw Sabado ika-7 mo nang ginganlan ang atong Sabado sa atong kalendaryo og Saturn's Day. Adlaw ni Saturn. Muna Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Frig mana Friday. Sa Scandinavian nga Venus. Okay, ato na nang gisubay higala. So sayon kayo tultulon. Ang Sabado kaniadto mao gyapon ang Sabado karon. Ang igpapahulay panahon ni Kristo sa paglalang sa Dios kalibutan, mao gyapon ang Sabado karon. Wa gina mausab sa tuyok sa panghitabo sa tibuok kalibutan. Wa mausab. Mauray element of time nga wala mausab sa gidaghanon sa mga adlaw. O hangtod ron naa pa na ang Saturday mao gihapon ika-7 gina naa na hinuoy kalendaryo ron. Ana, ang uban ninyo kakita na ni ana nga gianam nag-usab, gibutang nas Domingo ang ika-7. Lunes na ang unang adlaw. Dili na po na mao ang urig, inusab na na. Ingon sa Matthew 5, ayaw mo pag-una-una. Kaniingon mo mga tao sa diri na si Jesus, kay si Jesus good, nangayo magmasakiton sa adlong Sabado. Nagpakaon man siya sa mga taong gigutom sa adlong Sabado. Ingon ng mga Hudyo na. Nagsupak nas kasuguan, wa na mutahod sa adlang ipapahulay. Muna ingon Ginoo sa Mateo 5, ay mo paghuna-huna nga mianhi ko pagbungkag sa kasuguan. Kundili,
ako kining gituman, dili ang ako pag-ari pagbungkag kay magkamatuod, nagaingon ako kaninyo hangtod mahanaw langit yuta, way sayluan kasuguan bisan usa ka kudlit, bisan usa ka tulpok, hangtod ang tanan matuman sa impitigala. Aton ning move on ang saysay karon usaray tumong niini. Gipahinumduman kita sa Dios nga ang adlawng ikapito gigahin niya nga adlaw aron kita musimba kaniya. Munay mo nato dinhi ug munay gihimo sa mga anak sa Dios. Ug mga adlaw, adlaw ikapito magsimba pud ta niya. Dili lang ta sa simbahan kay di man ta paarang kay gamay man nananghid ta sa ato mga pangulos barangay, arita simba sa barangay gym. Apan ining kagabhion higala, ako kamong sugillan nga sa tibuok sa kalibutan karon nag-anam og kadaghan ang mga tao nga nakabati sa mensahe og mitahod sa kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. Karong gabhion nalipay kaimi nga naatay mga igsoon nga human sa atong duha ka semana nga pagsabwag sa maayong balita, pagsulti sa pulong sa Dios. May mga tao nga nakasabot nga ang Dios nangulitaw nila. Ipangulitawhan. Ug ubay-ubay sa atong mga igsoon ang misugot sa Dios. Gidawat nila si Kristo ingon nga ilang manluluwas. Nisaad sila nga muila sa pagkamaglalalang ug pagkamanluluwas sa Dios pinaagi pagsimbag Sabado. Nisaad sad sila nga sundo nila ang lakang ni Kristo. Ang iyang giingon sa iyang igagaw igtagurha nga nagbautismo niya. Ato gining himuon ron kay nagbilin ko og lakang nga angay pagasundon sa mga taong nagsunod sa kinabuhi sa pagkamatarong. So karong gabi una, among ikalipay sa pagpahibaw kaninyo nga dungog og basidunggan namo ang Dios sa mga taong mihimog desisyon sa pagdawat kang Kristo nga ilang manluluwas aron pagsunod sa iyang kabuton og pag-ila kaniya nga buhi nga Dios. Nining kagabion gusto nako nga tawgon kadtong atong mga higala nga mihimog desisyon sa pagsunod kang Kristo. Ingon nga ilang manluluwas og misaad nga ang ilang kinabuhi ilan ang igahin alang sa pag-alagad sa Dios.